Hi guys, good afternoon. Diana Miss Nanood. Nanay basing ni Diana Miss Nanood, si Rabulyones. Grabe ang ladyo guys. Buwak ray gingare mga adik ug mga buwak oh. Lagi siya nagsiga. Abi ba nagsiga? Wala mong siga dari. May siga dari. Patay. Tanga na dapat. Nagsiga. Mga adik ug mga buwak harap ang mga adik ug buwak. Apa? Kana. Siga gyapon. Kana. Yan nagsiga de. Ha? Panga? Abto nga. Ito nga. Bawa ni kuntul ni. Ito nga de. What food? Siya? Alag butong mo. Naway siya. Dan haman to ijang di tandag-tandag ni din. Napang. Oo. Kana, wa. Agdo nga may wa agkari. Kana napang lagi. Kari de siguro parto nga. Kana. Ha? Ade re dari. Minta na. Kana. Ako mo na. Ato mo ko dito. Asa nga kuno na kit. Wala ko. Malit ko na may buwak dari. Grabe ang ladyo ahani kahang klasihang buwak at mapalit na ng ladyo man. Mauni si Rabulyones Nanood to ang mga igsuon ang ato ng uban kay grabe ng gisurang daan sa baguhan bago pa kung ioperahan. Tuangan to sila guys oh. Grabe ang lisura diri ng dana eh. Barato ra magud kunog mga buwak diri guys, mo na nga ni ari jud ni bisan og labihang ladzuan nas amo, Alicia good me. Si Rabulyones Nanood ang Nanood sudlunon kaadyon sa lapok pa. Katulog sila na og ang mga igsuon kay di makatungas, tungason sa nga tanan. Karon guys, kuansa sila maato sang huaton sila nga mauli. Labing bisurag jud in taon diri guys. Tricycle magud ni gawas og single kay murag maduda mapili mangdan og single pero tricycle grabe bisura lay katulo lagi sila nang naog ang mga igsuon. Ako muna og kay naamang koy bag umang kong gioperahan mo nang ni sabot naman siguro pud sila nga wa ko muna og Renjara pud mo ay niguli nila makadabat og buwak ang picturean guys. Kita-kits na lang tayo mamaya. One eternity later. Yan eh. Silom naman. Silom. Silom na. Wa pa kay ima? Namaya. Ni anak din mis mga buwakan nga. Mahal day pud. Nakapuli na mo kuan manang? Manang? Milyon na? Ha man. Kuan is dama mo bitay ra ni siya. Narang daghana. Pero Ginoo ko ang presyo. Kuan ra ni 150. Ug gusto kag tag 50 na adto. Mubuwag na. Mulibot din sa ani ma'am, mulibot din na siya kanang magbitay. Kung kaning mga ingani ra ba? Nalagi ko 50 ra adto. Alihog ko na. Kuan ka na. Napay ingani nga fern. Kana bato ka to man ang murag pinsit ya. Man, dapat ingani nga fern, Boston fern. Ha? Unsa na siya? Boston fern ni. Dara gamay nga chandelier da. Kani Boston fern ni 50 ra gapod pud ni. Kanang imong gipulit ang tagpila ka na. Kana ba? Pila ra ni? 20. Dis amog juta nga kuan. Juta ra na way kuan. Sa gula na nang magtahop, ma'am. Mukuha ka dari sing. Bulo ka. Sila ikaw del. Isa ako. Usa pa na bag nabuhi na. Kada kada na. Buhi na ni ma'am. Ni color na gali na.
Kuha na sa kutsarita na si ma'am. Ano pang may palit man mo na may kuwan? Ano? Kay mo, bet? Ha? Ito ah. Pila man pa na, bet? 50. 50 na ito na. Hindi na madami. Katong kuha ma'am, palitan ang kanang fish lily nga variegated ma'am. Naa mo ko'y gamay, 50 ra. Ikaw sing pagka Paliwat ba di Ah, Ka, na ko'y gagmay di ha, kani? Na, agunda ko mama o totoo Asa na to? Tara di nasilong to Tari ba? Pakare. Yan ba Nali di mo dahil linit? Asa ka ni? Na ko'y linit at ma'am, gamay pa Pagpila dyan. man. 50 din po na dahil, di na namahanso. Mamahal maguning nga ni ma'am, fish lily nga variegated. Karingi nga rin day. Karid emperor. Pila man. Mama, o pa na isa ma'am. Ayos ah. Heart of Jesus man na ma'am. Karon, di ba emperor rin day? Heart of Jesus ba? Heart of Jesus na din emperor. Asa man mo nang hagi pananom dani? Pila may imo? Tulo to. Mama, o pa man na ma'am. Ayaw ko Bet kare de bet palita bet ha. fish lily. Ha? Grabe wa may nanzuan daghan among kuhaan. Apa hanjoon good ma'am. Arme, di kag arme. Na ano man ko. Ingane, Persian. Na ano. Day, ha? Di man ni day. Kuna sa kanang rubber plant. Rubber plant na siya nga o ano. Rubber tree? Rubber plant. Ha? Rubber tree na. nga rubber plant. Di, lahi mo tong. Ubik bet. Kan. Hi guys. Daghang salamat sa inyong pagtanaw guys. Kung manghinaot ko nga hindi mo subscribe, like, comment, o subscribe, o share. Palihog ko guys. Aron nga mo dako kining ahong balay, kining ahong subscriber mo daghan. Tabangi ko ninyo nga mudako og dali ang subscriber. Daghang salamat ug God bless guys.